Charan! Babakan! Da! Hi guys! For today's video guys, kay nangarya ta karon pukot. Kay gabi naman, wala lang ko ka video ganiha sa pag-arya namo kay kanang lobat akong cellphone. So, video na ko karon kung naa ba tay kuha o wala. So tara, uban ni ninyo. Sugod na pud may pamukot. Muna ko mga kauban. Sa pila ato. Diyos! Wa may sulod doy! Diyos! Primero pang arya. Ayaw kayong bulan guys, oh. Sana? Uy, babakan. One down. Kanang ilalom. Tara. Sana, babakan yapon. Duha na guys, oh. Sana. Tambak. What is that? Lagi ito'y kuan, bato. Dara. Charan! Babakan! Babakanan jud ani guys. Ito pa dito sa ilalom, oh. Kana ba siya kay kada kuan jud nato naagi na siya. Kana nga kawayan. Itsa puro siya layo daw mat mabaw. Ada dapat video dari itu. Tara. Ay, babakan. Makatulag yun niya ni guys. Unsa na grong? Timbungan. Mukay pagtuong mo, buhi pa. Ayo patjam. Saya pergi pantai menron. Sana dong? Lambay dong? Iyot sana dong? Oh, ano di sana? Kami na kong kasag. Tara. Sana? Wala, nahulog na bagay doon dayon. Yatis. Sa to? Katambak. Sana? Da. Video baka to nako dong, tarong dong. Mura si budot uy. Gihalab. Sus, mo makuha ang lambay ana dong uy. Natuong dong oh. Dara. Ladong. Alawa. Talad. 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 Danggitarns. Danggit na po, danggit. Ay, darao. Darang, langoy-langoy pa. Wapag yun o. Duk kong! Kaya nang lukso ang kuhan kong.
Ito yung sa parang lang, ano eh. Kapitan ko ba? Buwan ka. Oo, pipi. Ano yung like isda, butiti. Lagi di guys. Okay, sulod ng munasan. Butiti na lang. Kumok. Ano? No esda at all. And that's all for today's video guys. Sarili. Dra mo ko guys. Oh, di ba? Apoy mabahin. Magtulak ka ng Tula. mga araw sa mga. Tinula na imong pangayoon.